mga bagong awit, ang kalipay taisinggit, ang Ginoo labing hingpit, daigunta ang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay taisayaw, sa ngalan sa Amahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesus Kristo, o ang gugma sa Dios, o ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsoon, padayon tang mag-ampo alang sa pagkahunong sa pandemic sa tibuok kalibutan, alang usab sa kasulbaran sa mga problema ang giatubang karon sa mga katauhan, labi na din sa atong nasod o sa atong parokya. Ato sang padayong iampo ang tanan nato mga benefactors o donors na nagsigi o tabang nato dinhi alang sa kalampusan sa atong mga proyekto. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom ug walay katapusan nga nagdumala ka sa langit ug sa yuta, patalinghugi nga maluluyon ang mga pangaliya sa imong katauhan ug itugot ang imong kalinaw sa tanang mga adlaw sa among kinabuhi. Pinaagi sa among Ginoong Hesus Kristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Apan sumala sa nahitabo, gihatagan si Jesus sug parianong katungdanan nga mas halang dun pakaayo kaysa ila, ingon nga ang kasabutan nga iyang gihikay tali sa Dios ug sa tao mas maayo, tungod kay pinasikad man sa mga saad sa labi pang maayong mga butang. Kun wala pay sayop kadtong unang kasabutan, wala unta kinahanglana ang ikaduha. Apan, nakakaplag ang Dios ug kasaypanan sa iyang katauhan sa pag-ingon niya. Nagsingabot ang mga adlaw, nag-ingon ang Ginoo, nga maghimo ako bag-ong kasabutan tali kanako ug sa katauhan sa Israel ug sa banay ni Juda. Dili kinisama sa kasabutan nga gihimo ko tali kanako ug sa ilang mga katigulangan. Sa adlaw nga giagak ko sila aron mangagyo gikan sa yuta sa Ehipto, wala nila tumana ang kasabutan nga gihimo ko tali kanako ug kanila. Busa wala ko sila panumbalinga, miingon ang Ginoo. Mao kini ang kasabutan nga himuon ko tali kanako ug sa katauhan sa Israel human ni adtong mga adlawa, nag-ingon ang Ginoo. Ibutang ko ang akong mga balaod diha sa ilang mga huna-huna ug isulat ko kini sa ilang mga kasingkasi. Mahimo ako nga ilang Dios ug mahimo sila nga akong katauhan. Ug walay kinahanglan nga magtudlo pa sila sa ilang isig kamulupyo ni may magsulti sa ilang isig kalungsuranon, ilha ang Ginoo. Kay makaila silang tanan kanako sukad sa labing ubos hangtod sa labing dako kanila. Maluoy ako sa ilang mga kalapasan ug dili ko na hinumduman ang ilang mga sala.
Sa pagisgot mahitungod sa usa ka bag-ong kasabutan, ang Dios naghimong daan sa una, ug ang tanan nga nagkadaan ug nagkadunot mahanaw sa dili madugay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo Responsorio. Ang kaluoy ug kamatuoran magatagbo. Ang kaluoy ug kamatuoran magatagbo. Ginoo, pakitaa kami sa imong kaluoy ug hatagi kami sa imong pagluwas. Haduol gayud ang iyang kaluwasan kanila nga mahadlukon kaniya. Ang himaya nagapuyo sa atong yuta. Ang kaluoy ug kamatuoran magatagbo. Ang kaluoy ug ang kamatuoran magatagbo. Ang katarong ug kalinaw maghagganay. Ang kamatuoran mugitib gikan sa yuta ug ang katarong mudungaw gikan sa langit. Ang kaluoy ug kamatuoran magatagbo. Ang Ginoo muhatag sa iyang mga kaayuhan, ug ang atong yuta muhatag sa iyang abot. Ang katarong maglakaw sa iyang atubangan, ug ang kaluwasan diha sa iyang pag-agian. Ang kaluoy ug kamatuoran magatagbo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nausab kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaw ni ikaw, O Ginoo. Unya mitunga si Jesus sa bungtod ug gitawag niya ang mga tawo nga buot niyang pilion. Nanuol sila kaniya ug nagpili siyag napulog duha nga iyang gitawag og mga apostoles. Miingon siya kanila, gipili ko kamo aron makiguban kanako og ipadala ko kamo aron pagwali og makabaton kamo gahom sa pag-abog sa mga yawa. Mao kini sila ang napulog duha nga iyang gipili. Si Simon ginganlan ni Jesus og Pedro, si Santiago ug si Juan, mga anak ni Zebedeo, ginganlan sila ni Jesus ug Boanerges nga sa ato pa, mga anak sa dalugdog, si Andres, si Felipe, si Bartolome, si Mateo, si Tomas, si Santiago nga anak ni Alfeo ug si Tadeo, si Simon nga patriota og si Judas Iscariote nga nagbudhi kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil kon ikaw, O Kristo. Ang pagpili ni Jesus sa atong dinis atong Ebanghelyo, nipili siya og 12 ka mga apostoles. Kining iyang pagpili og 12, wa siya mo pili og 7, wa siya mo pili og 10, wa siya mo pili og 15. Intentional gyud kayo ning iyang gibuhat. Ang pasabot ani nga dunay kahulugan sa plano sa kaluwasan. Nga ang plano sa kaluwasan nga ang kaliwat ni Abraham maoy magpabilin nga agianan or pundok sa katawhan nga maluwas. Nyagikan ni Abraham, dunay 12 ka mga tribes katong gitawag og Israel, kay kani si Jacob anak man ni Isaac nga nahog naman ig apo ni Abraham si Jacob
si Jacob na usab ang iyangan, ginganlan siya og Israel. Unya nan nakaadak siya 12 ka buok, atong 12 ka tribe sa Israel, usa gani ato kani si Juda or Huda, nya usa sad ato ang sikat kayo kadto si Jose nga gibaligya ngadto sa Ehipto. So 12 sila ka buok. Nya kining maong tribo ni Israel, the 12 tribes of Israel, mauni sila ang gitawag og ang pinili nga katawhan sa Dios. Mauni sila ang gikan sa Ehipto, mibaktas ngadto sa disyerto aron moadto sa Promised Land. Og mauni sila ang gitagaan og daghan kayong mga milagros Ginoo, lakip natong pagkabuak sa dagat nga pula, kadtong mag-uwan og mana didto sa kamingawan, didto sa disyerto. Na 40 katuig sila nga ang ila ditong gikaon, katurag yung siging kaon sa gihatag sa Ginoo. Mga kuan kay ba, mga buta nga lisod kaayo nato ma-experience na karon. Unya dayon, sila mo'y gitagaan sa balaod sa Ginoo, katong 10 commandments, nga giadto ni Moises sa bukid sa Sinai, nga 40 siya kaadlaw dito sa ibabaw. Nya nakaadto gani ko ani mga igsoon dito sa bukid sa Sinai, abot mighapit mo siyam ka oras na saka o ya kanaog mga walo siyam bato ka oras na mong lakaw. So portigin ang taasa, so special kay ni nga mga tao, apa ni abot ang panahon nga silang mga kaning mga katauhan nagsupak-supak nas Ginoo pag-abot na nila sa Promised Land. Imbis nga ang Ginoo suod kay nila, nagsupak-supak sila, ilang gi buhat ang tanan nga gidili sa Ginoo, gikan sa mga hari, bisan gani si Hari David nakasupak sa Ginoo, labaw na gyud si Hari Solomon katong anak ni David, nakasupak og bayo og didto niingon na gyud ang Ginoo, magunob ang imong gingharian, ang tanang tribes magunob except lang sa Huda, sa Juda, ang kaliwat ni Huda, kay anha diha magsukad ang kanini ang kaliwat ni Abraham nga mahimong hari nga gitawag na sa kaliwat ni David, kay kani si David nabilong man siya sa tribe ni Juda. Nya gibili ni siya, kaya na mo sugod ang Ginoo, pero napapas na to ang 12 ka tribo. Nga aron malabas pagbalik og matuman ang panagna sa kasulatan, naghimo si Jesus og another 12 persons, the 12 apostles. Nga kaning 12 apostles mao na ni sila ang katumanan sa ato karong unang pagbasa, kaning gi-describe ni sa Hebreo nga iyang gihisgutan dinhi nga kana ganing ang daan nga kasulatan, ang daan nga kasabutan giwagtan na, nya duna nay bag-ong kasabutan, nadunot na tong daan. Ang bag-o mao kini nga ang balaod sa Ginoo anhinas kasing-kasing sa tao, dili na tong katong bato nga suwatan anhinas atong kasing-kasing, nga bisag dili patatudluan matod pa dire, bisag dili patatudluan makahinumdom na taning balaora, kay musud nas atong kasing-kasing. O dinhi dapita ang nakapatuman ani mauna ang mga apostoles. Nya gikan sa mga apostoles, mauna ni karon kita tanan nga binunyagan, musud na ang balaod sa Ginoo sa atong kasing-kasing. So dili na ta magsigig ingon moadto pa kustulda, moadto pa ko dito sa templo. Ang balaod sa Ginoo, ang presensya sa Ginoo ni ana sa atong kasing-kasing. Ang pangutana lang karon, ang pangutana, ato bang gisigihan o kaning say, gamit, ato bang gisunod, gipaminaw ang balaod sa Ginoo? Mabita na kanabitang panahon nga naay magdepresyon, naatay mga kabalaka, katulang mga counseling na kusuna, inig-ingon ganila nga,
Ako pa der mura gaduda jud ko aning gisigihan jud ko gukod ani siyawa. Ana ba? Gisakit jud ko siyawa kanang preobere ko pa der kay murag sus ang yawa pa der di agid nako diri ron. Ana magkatawa lang ko ana kay ngano man ang Ginoo ba amoy di anato pagbunyag ngano naman Hinoong yawa naman Hinoo ni. Usa sa akong isulti ana moingon dayon ko imo bang gigamit ang pulong sa Ginoo nga naa nimo? Imo bang gidiskubre ang balaod sa Ginoo nga naa nimo? Aswayan na ninyo mga igsoon kanang maglibog na kayo imong hunahuna nya daghan kay kag mga problema. Piyunga rago na imong mata nya relax og maayo, relax nya i-empty imong mind nya ingna day ang Ginoo Lord. Sultihi ko bi unsay imo rong gustong ipabuhat nako? Pastilan. Di gyud kadangatag 5 minutos na agi isulti ang Ginoo nimo. Pero magsige gani kag paminaw sa imong problema, ala unsaong kaani, unsaong kaani, ala niya nasa koy sakit, ala tuwa na sa dito, sikuan, masakiton, may untag di matabo ni, may untag dili ni matabo. Kanay imong paminawon kanunay, ada, mas stress ka oy, kay mao na gitawag og ang daan man na nga kasabutan, ang daan, nabilong na sa daan. Katubang ilang mga kinaiya ba nga, kanag yung makita ragyod, ang para ragyos lawas, magsigig reklamo, mao man to sila ang daang mga tao. Ang sa mga apostoles dili na mao nagtuman sila og nagpakamatay na sila para sa Ginoo kay ang Ginoo di anasod sa ilang kasing-kasing di na sila matandog sa mga kabalaka bisan pas kamatayon. Ang mga karaan nga mga tribes sa Israel katong 12 tribes of Israel ang ilang gipaningkamutan ato nga madato silag maayo, mahimo silang powerful, nga dagko silag mga templo, dagko silag mga nasod. Moto ilang gipaningkamutan. Nakanabang murabag powerful sila ba? Sila gihaod. Ana, pero unsay gibuhat ni Kristo, pag-abot na sa 12 apostles, iyan ang giingnan, biyain ninyo ang tanan. Wa mo'y ilisan, wa mo'y mga kwarta, wa mo'y dang pagkaon, ang inyo ragyong dadon, mao ang gahom sa Espiritu Santo. Muna, diri sa atong ebanghelyo, ningon siya, og gitagaan sila niya og mga gahom. Katubang gahom sa pag-abog sa mga yawa. So, ang ilang dala sa mga apostoles, dili na kwarta nga plata, dili na mga livestock na mga karnero, mga baka, dili na mga kaning mga bulawan nga moy gigamit nila ni Solomon ni Hari David, tagpila to ka tuniladang bulawan, naghimog og templo si Solomon nga pulos bulawan ang templo. Kini ganing atong simbahan din eh. Pulos-pulos naman ni stained glass, nindot magaytanaon, unsa nakagpulos bulawan. Sunanga na. Pero karon pag-abot na sa Ginoo sa 12 apostles, wa na sila'y gida, bisan pagkwarta, bisan gani ilisan, wa. Yang anong gituyo man sa Ginoo? Mauna ni ang bag-ong kasabutan. Mauna gid ni siya ang tinuod nga kabalaan, og mauna ni ang tinuod nga pagpanaw padong ngadto sa langit. Wa gid tay dad-on dinis kalibutan padong sa langit. Ang ato ragyong dad-on kana ragyong paras langit. Nya unsa man ang paras langit? Ang gugma, ang sugo, ang pulong sa Ginoo. Mao ra kini atong dad-on dito nga atong gibuhat. Mao nang ningon si Kristo ug ningon sa si San Pablo, inig kamatay nato, muatubang tas Ginoo ug hukman taniya sumala sa atong binuhatan. Dili sumala sa atong kalampusan o kaha sa mga kwarta, sa mga balay o ako pare sa kulikta bakaha or sa kanibakang simbahan nga akong natukod. Dili na mo'y hukman sa Ginoo nako. Ang iyang tanaw ng akong kasing-kasing unsa may akong gibuhat. Nagsigi ba kong sunod sa balaod sa Ginoo, sunod sa akong kasing-kasing o nagsigi ba kong sunod sa akong tawhanon ng mga balaod? Naagi ng kalami, kanang comfort, pleasure, power, wealth. Ug mao gani akong gisunod, adto ko matipon sa mga sinalikway nga mga katawhan nga gipanghimaraot sa Ginoo.
kadto bang mga taong wa musunod niya. So hinaut unta nga masinati nato ang balaod sa Ginoo. Ingkaw niya pader daghan makikugsa unsa man maimpierno na kuani. Dili buhi pa man ka karon, sugdi na na karon. Kay ang Ginoo grabe magyud kay siya. Matud pas atong tubag karon sa Salmo, ang kaluoy og kamatuoran magatagbo. Ang kaluoy og ang kamatuoran magtagbo. Ngayon sa may pasabot ani, ang Ginoo maluoy gid na nato basta magpuyo tas kamatuoran. Ang sala gumika na sa atong pagsalikway sa kamatuoran. Nantan ako, karon pari man ko. Unsa may kamatuoran sa kong pagkapari, nga di ko magminyo, di ko mo tigom og kwarta kay poverty, chastity, nga di ko mo supak-supak sa obispo kay obedience. Mao man yang kamatuoran sa kong pagkapari. O niyag ako ning supakon, imbis poverty, magdato na kong maayo, awa na, di na mutagbo ang kaluoy sa Ginoo. So di na ko kaluyan sa Ginoo, kaya wa naman ko magpuyo sa kamatuoran. Nya, human, imbis chastity, lab, tira, balag, kukok, basta langgam. Patay ko na, di naman na mo yung kamatuoran. Imbis nga poverty sama sa mga apostoles, magdato ko sama ni Solomon, magdaghan kay kong kwarta, daghang bulawan, yab, asawa pa, 1,000 kabuk. 1,000 to kabuk asawang Solomon. Arom, katilaw kitag mayo. Awa na ko nagpuyo sa kamatuoran. Mausa na, sama sa ninyo mga minyo, unsa may kamatuoran, asawa man ka. Sikag yaw yaw. Ay, magpuyo na day ko sa kamatuoran. Mapapas din tong imong sa kay mutagbo man dayon ang kaluoy. Uy, bana, sige magsugal, sige inom. Nya, mangabit pag yung panagsa. Uy, luya na ko ani Lord. Mana ka, makaamgo ka. Ikaamgo ni mo. Magpuyo na ko sa kamatuoran. Sugod ka ron. Awa na, mutagbo dayon ang kaluoy sa Ginoo. Mupapas na to sa imong mga sala. Muna ang kaluoy o ang kamatuoran magtagbo, maghagkanay sila. Pero mo lagi na, puyi ang kamatuoran, aron masinati nato ang kaluoy sa Ginoo. Pag-ampo sa katawahan. Mga igsoon, mga moyo kita sa atong Diyos, naliguno niya ang atong pagsangpit kaniya, ug madawat nato ang mga grasya nga atong gikinahanglan. Muingon kita, Ginoo, patalinghogi kami. Ginoo, patalinghogi kami. Alang sa atong simbahan nga nagapadayon sa pagsangiyaw sa maayong balita mahitungod kang Kristo, atong Ginoo nga mulahutay siya taliwala sa mga pagsulay nga mukusukuso kaniya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Alang sa mga namunuan sa mga nasud nga magkahiusa na sila aron makabaton og kalinaw ang tanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Alang sa mga masakiton nga natapta niining COVID-19 nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga magabaton kanunay ug grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Alang sa sulugoon sa Dios Teofilo Kamumot obispo nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangamaog paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag ug financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi,
Malikay sila sa mga kadautan ug mulang pusunta ang tanan nilang mga paningkamot. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Alang sa mga nangamatay nga makabut na nila ang kinabuhing dayo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Langitnong Amahan, dungga ang amo mga pag-ampo nga gituboy namo diha sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon, nadawat na mo kining among gihalag, ang panugbino nga abot sa yuta. Hugi na masa kamot sa mga tao, mahimo silang kalanong sa kalagalang kanamo. Daigo ng Diyos ang tut sa ka. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron kining ako og ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig ug gimaya sa ngalan. Alang sa pagkapuslanan sa tibuok niyang santos sa simbahan. O Ginoo, itugot kanamo nga magkanunay kami pagkalawat ingon sa angay. Kay sa matag sa ulog namo nining Eukaristiya, imong gipadayon ang buhat sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhuno nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usa na sa kahitasan, daigo nang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usa na sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niiningadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag, niiningadto siyang mga tinun-an o miingon.
Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso, mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dadaa silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan at agi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan.
Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, hangkalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa. Ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa sa kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy-i kami. Kordero sa Dios nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, atagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay ng kalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Amen. One breath, one body, one Lord of all, one cup of blessing which we bless, and we, though many, magampo kita. Hop nga kami Ginoo sa Espiritu sa imong gugma, aron kami nga imong gibusog sa usa ka pan nga langitnon, imong himuon nga managhiusa sa usa ka gugma. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Oratio Imperata. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok nining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliupo kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya nining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot o lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo o dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal o nasudnong pangagamhanan o mga pribadong ahensya nga nangita o kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliupo usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak
nga buhi og hari uban kanimo diha sa kahiusa sa kay Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo kami. San Roque, iampo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo kami. San Pedro Calongsod, iampo kami. San Vicente Ferrer, iampo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyosnon nga kalig-on. Kalig-on sa atong pagtuo. Apan mahimo ra ni siya kung ato og yung puy-an ang kakabos ni Kristo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasam kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Gihalad na ang misa, ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karun, mga anak sa Dios, nabulahan kitang tanan sa iyang bindisyon. Atong daigo ng amahan ng anak ug Espiritu Santo, karunog sa gihapon atong pagsimba.